Sama sa ubang mga dapit sa dakban sa Lapu-Lapu nga naigo sa sunog, reblocking ipatuman usab sa mga nasunugan sa Barangay Ibo. Samtang babae nga gikatahong namato sa usa ka fire truck pasakarong kaso. Si Luan Mirondina sa report. Gihan ay nakaron sa Lapu-Lapu City Fire District ang mga kasong direct assault ug special malicious mischief batok sa 37 anyos nga si Lisa Apitan kinsa gipasangin lang na mato sa Fire Engine 2. Mato ni Fire Officer 3 Conar Cani Ortiz Jr. nga samtang may responde sila sa sunog sa sitio Takan, Barangay Ibo, kalit lang na mato si Apitan nga misangpot sa pagkabuak sa nga side mirror. Windshield gid to iyahang target niya wa siguro siya kaigo dito na abot sa side mirror niya na buak gid ang side mirror unya di attempt na pud siya og kuha na pud og laing bato nanay ni pugong sa iyaha niya giistorya siya na mga residents po dito nga giistorya sa iyaha paghuman murag gipacify siguro ning relax siya unya pagkatataod ning tawag dayon ko sa radio na ngayo kog assistance para ma-arrest siya. Giangkon hinuon ni Apitan ang salaod. Pagtanan ako ba nga na kuan ko sa akong emosyon nga nasunog na akong mga suki ba. Nadugay nila giresponde ba. Mga itong nadako sa akong emosyon nga mga itong nabato na akong ilang kuan fire truck. Sa pikas bahin, may pasalig si Mayor Jonard Ahong Chan nga subling makatukod sa ilang mga panimay ang mga biktima sa sunog. Kinibisan pa man kung ang luna iya sa MCIA. Matod sa mayor nga wala pa'y relocation site alang kanila. Busahang yuon una niya ang MCIA nga makapuyo pagbalik ang mga nabiktima sa sunog sa dapit. Apan iyang giklaro nga ipatuman ang reblocking. Nasa dagat, mo'y ato mong ginanggi paningkamutan nga malimpyo ang atong kadagatan nga masud na to sila i-reblocking na to na bahin-bahinon na lang ang yuta nga unsay available. Gibutyag sa fire investigator sa Lapu-Lapu City Fire District nga naglisod ang kabumbiruhan pagsulod sa interior nga bahin diin nagsugod ang sunog tungod sa kahagipot sa daan. Sa pagkatinod lisod kay katong origin sa kayo sudlon mo siya dito na tapit sa dagat. Dito na sa tapit sa mutaob gani moabot ng tubig dito. Uban ni Rinanti Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.